Gipadayag Kapitulo 22. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal. Nagikan sa maong suba ang trono sa Dios ug sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabii ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug maghari sila hangtod sa kahangturan. Ang pagbalik ni Jesus. Unya miingon ang anghel kanako, matuod kining mga pulonga o kasaligan. Ang Ginoong Dios nga naghatag sa iyang espiritu ngadto sa mga propeta nagsugo sa iyang anghel aron ipakita ngadto sa iyang mga alagad ang mga butang nga mahitabo sa dili madugay. Miingon si Jesus, mubalik ako sa dili madugay. Bulahan kadtong nag-amping sa gipanagna dinhi niining libroha. Ako, si Juan, nakadungog ug nakakita gayod niining mga butanga. Human niini, mihapa ako sa tiilan sa anghel nga nagpakita kanako niining mga butanga aron sa pagsimba kaniya. Apan, miingon siya kanako, ayaw kana buhata. Sulugoon lamang ako sa Dios sama kanimo ug sa imong mga igsuon nga mga propeta ug sa tanang nag-amping sa mga pulong niining libroha. Maoy simbaha ang Dios ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libroha kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalagante aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Bulahan kadtong naglaba sa ilang biste aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Apan sa gawas sa syudad, didto ang mga malaw-ay, ang mga salamangkero, ang mga makighilawason, ang mga mamumuno, ang mga nagsimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon. Ako, si Jesus, nagsugo sa akong anghel pagpadayag niining mga butanga ngadto sa mga simbahan. Kaliwat ako ni David ug ako ang mahayag nga bituon sa kabuntagon. Ang espiritu ug ang pangasawunon miingon, dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paingna usab, dali ngari. Duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto. Inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Panapos, ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga ania niining libroha
Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gihisgutan niining libroha, ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi, kuhaan usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi niining libroha. Siya nga maoy nagmatuod niining tanan nag-ingon, mubalik gayud ako sa dili madugay. Hinaot paunta, dali na Ginoong Hesus. Mag-uban sa tanan ang grasya sa Ginoong Hesus.